Adunay daghan na mga tao nga nakasinati og temporaryo nga espirituhanong excitement but never experience lasting transformation. I remember sa niaging youth camp sa gihimo nato dito sa Turil, no? Daghan sa mga batan-on na experience nila ang temporaryo nga espirituhanong excitement dira sa ilang kinabuhi. Pero daghan kanila usab ang wala maka-experience og lasting transformation. Maayo lang sa sugod. Daghan na mga Kristohanon, maayo lang sa sugod, excited sa daig, pagsimba sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo, pero ang pangutana, mulahutay ba? Nakalahutay ba? God desires revival that continues long after special meetings have ended. Gusto sa Ginoo, tinguha sa Ginoo, nga ang imuhang gibati nga espirituhanong excitement diha sa imuhang kinabuhi, dili lang during sa tigom, dili lang during sa meeting or sa youth camp, dili lang during sa simba o sa bisan unsa nga katiguman diha sa pagdaig ug pagsimba sa Ginoo, kundi ang imuhang bation nga excitement dapat kana siya mo lungtad bisan human na ang mao nga mga meetings na imuhang gitambungan. Now, ang atong mensahe ning takna sa kabuntagon, magaiskot kita ning ginatawag revival that lasts. Ang kadasig nga mulahutay, mulungtad. Now, first, lasting revival is built on God's Word. Buot pasabot, na kung gusto ka og mulahutay, mulungtad ang imuhang kadasig, kinahanglan natukod kini sa pulong sa Ginoo. No? Mao ni hinungdan nganong ang atong kadasig sa pag-alagad sa Ginoo kay usahay dili makadiretso, dili makalahutay tungod tingali wala naka-built-in diha sa pulong sa Ginoo. The people in Nehemiah's day, according sa ato ang gibasa, nagatigom sila sayo sa buntag aron sa pagpamati sa pulong sa Ginoo nga pagabasahon ni Esdras. O sa English, kay gitawag siya Ezra. No? Diha sa libro ni Nehemiah, nga kaniadto si Nehemiah ni aning bahina, usa siya sa gobernador ni atong nasura. Now, ang mga tao ni atong panahona, according sa atong gibasa, sayo sila og tinuod, ha? Eager sila nga mamati sa pulong sa Ginoo. Timan-an nato kini. Revive people love God's Word. Ang tao nga dasig, ang Kristohanon nga dasig, mahigugmaon sa pulong sa Ginoo. Kumusta? Mahigugmaon ba ta sa pulong sa Ginoo? When we say mahigugmaon sa pulong sa Ginoo, andam ka mamati sa pulong sa Ginoo. Andam ka maminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay gihigugman nimo ang pulong sa Ginoo. Revive people, study God's Word. That's why kinahanglan nato nga magtuon og Biblia. Dili lang si pastor dapat ang mubasa sa Bible. No? Bisan kamo mubasa mo og Biblia kay ano man. Mga katawhan man ta sa Ginoo. Dili lang man si pastor ang tao sa Ginoo, but everyone of us mga katawhan ta sa Ginoo. O kinahanglan mubasa kita og Biblia. Kay kung dili ka gabasa og Biblia, di nimo masayran ang kamatuoran. Ug ang pinakasubo, kung wala ka gabasa og Biblia, basin masaag unya ka sa pagtulunan nga dili pinasikat sa balaan nga kasulatan. Daghan mga tao, mga leader, mga magtutudlo nga nag-discourage sa pulong sa Ginoo. Pero ako mong dasigon na magbasa sa pulong sa Ginoo kay gitudlo kini sa Biblia. Sa diha nga si Moses gani nga nakita niya nga di siya makatabok dito sa Kanaan, ang yuta nga gisaad sa Ginoo nga ihatag kanila. Human sila mubiya dito sa nasod sa Ehipto. Nahibaluan ni Moses nga di siya kasulod sa mga yuta. O ang mabilin o ang tao nga mangulo sa katawhan sa Ginoo nga mao mga Israelites, mao si Joshua.
O giingnan sa Ginoo, o giingnan ni Moses si Joshua, ingon niya, pag maisugon, pagtuon sa balaod sa Ginoo, adlaw o gabi. Kay niadtong panahona, ang ilahang gisundan adto dili man ang Biblia, kun dili balaod nga diin gipakanaog sa Ginoo ngadto kay Moses aron mahimong giya sa mga katawhan sa Ginoo nga mao ang Israelites. Nga diin ni adtong panahona naulipon didto sa nasod sa Ehipto. Now, mao kadto ang nagsilbi nga gikuptan ni Joshua na kinahanglan niyang tun-an ang balaod sa Ginoo adlaw gabi aron dili siya maluya aron magpabilin siyang kusgan og maisugon nga mangulo sa Israelites nga mutabok diha sa Jordan River and eventually makapuyo didto sa maong promised land nga mao ang Kanaan. Mo nang magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay aron mahimo usab kitang kusgan og maisugon sa mga pagsulay ug sabisan unsa na mga discouragement sa kinabuhi. Labi na, unya, ug makasugat kita, ug mga magtutudlo, nga tudloan ta, ug according sa iyaha mismong pagtulunan, basin unyag madala ka, kay ikaw mismo, wala mang kagatuon sa pulong sa Ginoo. Mas maayo gyud na magtuon sa pulong sa Ginoo. Another one, revive people, obey God's word. Unsa daw? Ang mga dasig na mga tao, mga revive na mga tao, naga-obey sa pulong sa Ginoo. Daghan na mga Kristohanon, maayo kaayo mamati sa pulong sa Ginoo. Apan, subo pamalandungon, dili kabalo mutuman niini. Sa diha nga ningon ang pulong sa Ginoo nga sa Matthew 6:33, pangitaa ang Ginoo ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang mga butang ikadugang niya diha kanimo. Ikaw maayo kay ka mamalandong, bitaw no pangitaon ang Ginoo. Unahon ang Ginoo sa pagpangita. Pero pag abot sa application, di nimo ma-apply sa imong kinabuhi. Talagsara ka mangita sa Ginoo, talagsara mga lagad sa Ginoo. Pero maay kay ka maminaw ug mosabot sa pulong sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo sa imo di lang ka maayo nga mamati sa pulong sa Ginoo, apan kapalo usab ka mutuman niini. Sa diha nga ang Biblia niingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. But pasabot, kung nakasabot ka sa mga pulong, andam ka mutuman niini. Og mangita ka sa Ginoo, unahon nimo ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Dili kining mga butanga. Kaya nitabo sa tuwa, mas mauna man ang mga butang. Mas una natong pangitaon ang mga butang kaysa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. Timan ini, ang kahoy makasurvive siya, makalahutay siya sa mga unos tungod kay ang iyang gamot nakagamot man og maayo. Unsa daw? Ang kahoy makalahutay siya sa mga unos kay ang iyang gamot nakagamot man pag-ayo. Ingon usab niya na ang Kristohanon. Ang Kristohanon, magpabilin siyang lik-on, diya siyang espirituhanon, kung siya rooted sa pulong sa Ginoo. Meaning, nakagamot sa pulong sa Ginoo. Kaya di man ka basta-basta maluya. Kaya sa diha, nga maabot kanimo ang kaluya, o muatake kanimo ang mga kaluyahon sa kinabuhi, dili ka matumba diretso. Kaya ang pulong nag-ingon, og nahinumdum ka, labi na kung nagatuon ka sa Biblia, mahinumdum ka sa Hebrehanon 13:5 nga ningon dito dili ko gyud ikaw biyaan ni pagatalikdan. Ug tungod kay rooted man ka sa pulong sa ginubitaw no. Ano magpadala man ko nga nag-ingon man ang Ginoo nga dili ko niya biyaan ni pagatalikdan. Ingon pud ang pulong sa Ginoo sa diya sa may Juan 14:1. Ingon siya draa nga itugyan ang tanan nimong mga kabalaka diya sa Ginoo. No? Ano man? Kaya ang Ginoo andaman mo tabang diya sa imuha. O natiman-an nato na kung kita rooted sa pulong sa Ginoo, nakagamot kita diya sa pulong sa Ginoo, dili gayud kita basta-basta matumba panahon unya nga moabot kanato ang unos sa kinabuhi. Ikaduha, lasting revival is sustained through prayer. Kung mo yung nag-sustain, kanang makalahutay ba? Makatabok. Kana bitong diha sa imuhang hutdanay na ang imong pahurutay na ang imong budget bitaw. Wala na kay igo na pamalit sa bugas o sudan. Unya naa ka draa nga napalit
Pero nagunahuna kang wala naman ko'y laing kwarta. Makasustain ba ni siya? Pasabot, ana, makaabot pa ba kaha ni siya sa sunod simana? So, mo na imuhang budgeton para makasustain siya. Pasabot, ana, nga makalahos, makadiretso. Dili siya dili ka mahutan, dili mahunong ang imong pagkaon, no? Now, ana usab, kung gusto ka nga makasustain, masustinar ang imuhang kadasig diha sa Ginoo, dili on off, magpatay sindi ang imong kadasig, na dasig karon, pagkasunod Domingo, luya na pod, pagkasunod Domingo, dasig na pod. Kung gusto ka nga dasig kanunay, perminti nga dasig, kinahanglan nga ikaw magmainampuon sa Ginoo. Kay ang pagka-mainampuon sa Ginoo, maulay makatabang kanimo aron dili ka madaog sa mga kaluyahon. Prayer is the lifeline of revival. Kay kinsay kahinomdom sa kining games bitaw sa una sa TV bitaw nga katong Who Wants to be a Millionaire. Kinsay kahinomdom ana? O katong The Weakest Link. Di ba? Kana na mga padula nila, na sila yung lifeline. Katong call a friend, sa patong isa, katong multiple choice nga naay duha tanggalon, naay magpabilin nga duha. Lifeline ang tawag adto. Ano man? Tabangan ka kay para makalusot pa ka sa second round. For example, call a friend. Kung wala nimo, wa kay kasayuran. Kung unsag gyud sakto nga tubag, pwede ka mo call a friend. Tawag sa imong family ba kaha? Or kinsa bang tawhana imong pangayuag tabang kung unsay sakto nga tubag. Lifeline ang tawag adto. Ang pag-ampo pod, usab kini ka lifeline para naapay kinabuhi, nagaginhawa pa ang atuang kadasigon sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan magmainampuon kita sa Ginoo. Kay kung dili ta magmainampuon sa Ginoo, mo nay giingon nga dili makalahutay ang imong kadasig. Dasig ka panahon sa simba, pero pag panahon sa mapagsulay, luya gyud. No? O dili nakakapadayon, o kaha kung makapadayon man, dili kanang permanente, on off. Timan-an nato ni siya. No revival in history has occurred apart from prayer. Wala gyoy revival nga na record sa history nga nahitabo gawas sa pagkamainampuon diha sa Ginoo. Kung gusto ka nga magmadasigon, kung gusto ka og revival, kinahanglan magmainampuon ka diha sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyud makatabang kanimo. The early church prayed. The disciples prayed. Great awakenings were born in prayer meetings. Mga pag-ampo, mga tigom sa pag-ampo. Even ang early church, nagmainampuon sa Ginoo. Ang mga disipulo, nagmainampuon sa Ginoo. Aron adunay pagpukaw, kumingon tag awakening, kanang awik ka mata ka kanunay. Ha? Mata ka kanunay o kanang nagtimaan nga dasig ka o buhi ka. Now, timan ikini. A fire cannot continue burning without fuel or walay kahoy. Dili gina makadiretso sa iyang pagsiga. For example, imuhang gas stove nimo. Nagluto ka og kanon. Kung gusto ka nga dili na mapagnan ug dili na maalanganin ang kalutoan ng kanon imong giluto, make sure nga puno pa ang imuhang or sakto pa ang sulod sa imong tangke nimo nga igo na makaluto sa mao nga kanon nga imong giluto. Kay kun igo lang siya mo pabukal, unya mapalong na kay wa nay fuel, wala nay sulod ang mao nga tangke, di na ginamaluto na imong kanon. Di po na nimo makaon. Kay di man na maluto, di man luto, hilaw mangyapon siya. Basig madaot pag ginoon sa hantod kundi gid nimo siya pangitaag pamaagi nga maluto nimo siya. Mao na ang atong espirituhanon usab nga kinabuhi. Ato kung gusto kita revival, prayer keeps the fire of revival burning. Kung gusto ka nga padayon nga nagakayo ang imuhang pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nimong magmainampuon sa ato ang Ginoo. Amen? Ikatulo, lasting revival produces obedience. Unsa to ganina?
Kung gusto ka nga mulahutay ang imuhang kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan nimo ang pulong sa Ginoo. Meaning mamati o ikaduha, kinahanglan nimong magmainampuon diha sa Ginoo. Ikatulo, kinahanglan nimong magmatinumanon sa pulong sa Ginoo. Kung gusto ka og mulahutay nga revival, mulas nga revival kadasig, kinahanglan mubunga kini og pagkamatinumanon diha sa imong kinabuhi. The true evidence of revival is not emotional excitement. I remember sa una, kay nahimo man tang nahimo budang young people pod. Daghan ko mga nakita na mga young people and even hantod atong panahantod nga nahimo kong pastor, daghan kog nakita na mga young people na emotionally excited kaayo sila sa ilaha bitong pag-alagad sa Ginoo. Na kung magpalpit call na gani ang pastor gani, magpanon kay magdawat sa Ginoo. Kung mag-call ang pastor nga kinsa tong gusto mo serve sa Ginoo, amo taas ang kamot ug mo adto dito sa tubangan kay mag-serve sa Ginoo. Pero pag human sa youth camp, serve ka dali, pahulay kadaghan. Nya hulat na pug sunod tuig nga youth camp para madasig na pod. Dili na mao. Ang gusto sa Ginoo nga ang atong kadasig, ang atoang gibati nga excitement, dili pinaagi sa atong emosyon. Kaya ang atong emosyon, mausab-usab na. Pwede kang mailad anang emosyon nimo nga maingon nga, nakuha na yun ko, kanang nabag-o na yun ko. Kay grabe gyud ang ako ang pagpakigsuod sa Ginoo. Pero dili na mawang basihan yun nimo. Ano man ang emosyon nato, dali na gikan sa atong kasing-kasing. And remember, apulong sa Ginoo nag-ingon sa Jeremiah 9:17 nga ang kasing-kasing sa tao walay sama kadautan o kalimbungan niini. Unsa daw ang kasing-kasing sa tao? Walay sama kadautan o kalimbungan niini. Mao nang ayaw pagsalig sa imong emosyon na tungod kay nadala ka sa wali o nadala ka sa lami nga music nimo, nakaingon ka nga, wow, mao na ni, dasig na gyud ko, grabe na gyud pag-alagad ni gyud sa Ginoo, mag-serve na gyud ko sa Ginoo. Dili na inana. Tungod kay ang tinuod nakabag-uhan nga imong nasinati, mo sustain siya bisag wala na youth camp, wala na simba, wala na fellowship, mulahutay siya, mo continue siya og magpabilin kang mga lagad sa Ginoo. Dili kay nahimong nagsiga ka lang panahon sa peak bitaw, pinaka-peak sa imuhang gibati nga ka-excited sa pag-alagad sa Ginoo, pagpangita sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kinahanglan mo lahutay, mo sustain. Na bisag unsaon pa siya og sulay, bisag damukan pa ka og mga kasakit sa kinabuhi, dili siya basta-basta mapalong ang mao nga kadasig. Bubati man ka, tingali og slow down. Pero dili gid ka mohunong. Kay ikaw nagmainampuon sa Ginoo, kay ikaw nagtuon sa pulong sa Ginoo, kay ikaw nagtuman sa pulong sa Ginoo. The true evidence is changed lives. Unsa daw? Ang tinuod nga ebidensya nga ikaw na-revive, nga ikaw nagmadasigon, kay nausab ang imong kinabuhi. Sa diha nga miapil ka og conference, naapil ka og sa atong mga youth, kung niapil sila og youth camp o youth convergence, sa mga dagko, kung niapil og mga conference, mga tikom, nga diin adunay revival, dapat dili lang didto mausab ang imong kinabuhi. During sa camp, during sa fellowship, during sa conference, kundili, bisag wala na ka diha sa youth camp, humana ang camp, humana ang youth convergence, humana ang conference, humana ang simba, bisag niuli na ka sa imong balay, niadto ka sa imong trabahoan, niadto ka sa imong mga higala, dala nimo ang bag-o nga kinabuhi. Ang kinabuhi nga nabag-o na. Kay kung walay kabag-uhan sa imong kinabuhi, katong imong gibati dito, gitawag lang to sa emotional excitement. Nga mihila ka, mityabaw ka, may ka, Lord, salamat kay gibag-o ko nimo, but actually, bunga ra to sa imong emosyon. Wa gid na mausab ang kinabuhi. Kay kung nausab pa ang imong kinabuhi, bisag wala na ka diha sa camp o wala na ka dito sa katiguman, bisag niuli na ka, niadto na ka sa imong balay, unas trabahoan o sa mga barkada nimo, padayon nimong dalahon ang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo. Nga imong nasinati dito Kay kung wala na mabag-o human ka mauli, gikan sa mao nga tigom,
wala gid ka makasinati o kabag-uhan dito sa mao nga katiguman. Revive believers, di man anato ni siya. Ang dasig nga Kristohanon, forgive others. So kung ikaw na revive na, kabalo na ka magpasaylo sa uban. Sa mga nakasala nimo. Kabalo na ka makapasaylo. And another one, serve faithfully. Kung mo ingon tag-serve faithfully sa diha nga nanaad ka sa Ginoo, mag-alagad ka sa Ginoo, mag-serve ka sa Ginoo sa imong local church, mo serve ka nga magmatinud-anon, magmatinud-anon nga dili lang bitaw nga tusik-tusik lang nga pag-alagad. Kanang ni-serve ka karon tapos nawara kalit. Dili na mao, kundi faithfully matinumanon ka nga nag-alagad o mag-alagad sa Ginoo. And then give generously. Nga diin, kanang imong pag-alagad, paghatag, walay daghang bagulbon. Kanang kinasing-kasing nga pag-alagad. Nga way daghang una-huna, nga kining kwartaha, akong ihatag, unta, balik sa kuha, kining nga kwarta kay, unta, ako ning kumahatag, unta, matarong ni gamit. Kundili, imong ihatag, kay mauna ang gusto sa imong kasing-kasing. And share the gospel. Kung na-experience nimo si Jesus Christ, during sa revival time, sa imong kinabuhi, imuhang ikapaambit siya ngadto sa uban, ilabi na sa mga tao, nga pagyod mga lagad sa Ginoo. Nga sila makaila kang Ginoong Jesucristo. Unsa ang gospel? Unsa ang ebanghelyo? Ang ebanghelyo mao ang pagkatao, pagkamatay ug ang pagkabanhaw. Mao na ang ebanghelyo ug mao na ang imuhang iwali niadtong mga tao nga pagyud makadungog sa maayo nga balita sa ebanghelyo. Kay kini sugo sa Ginoo. Unsay giingon sa Matthew 28:19-20, "Go and make disciples to all nations." Panglakaw kamo og paghimo og mga disipulo ngadto sa mga kanasuran. See? Sumuni nga manangyaw ang usa ka tawo nga nakasinati og revival. And pursue holiness. Kung tinuod nga na-revive ka, kung tinuod nga may revival ka, magkinabuhi ka nga matarong, balaan sa atong Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, "Be holy because I am holy." So kinahanglan magkinabuhi ka nga balaan diha sa Ginoo. Dili masaway. Dili kay paghuman sa revival, balik na po sa old life, balik sa kalibutan, balik sa dati na mga binuhatan. Dili na mao ang resulta sa revival. Ang revival adunay kausaban sa imong kinabuhi o kana nga kausaban sa kinabuhi makita diha sa pagkinabuhi nimo nga matarong. Kay kun walay pagkamatarong diha sa imong kinabuhi, walay pagbalaan diha sa imong kinabuhi, walay revival nga nitabo sa imong kinabuhi. Dili malipay ang Ginoo sa usa ka pag-alagad nga puro pagpakaron ingnon. Nag-alagad ka sa Ginoo pero imong kinabuhi wa man mamao. Tanawa ang mga Parisiyo ug Eskriba. Ang Parisiyo ug Eskriba, mga tao na mga relihiyoso. Ang mga Eskriba ug Parisiyo, mga batid nga mga relihiyoso. Nga naman, ang mga Parisiyo, mga batid nga mga magtutuon sa balaod ni Moses. Ug ang mga Eskriba, naani sila magtrabaho sa mga templo ni atong panahon na. Pero sa diha nga usa ka adlaw naglakaw si Jesucristo diha sa dalan kauban ang iyang mga disipulo. Nasugatan niya kining mga tawhana. Pero sa ingon ni Jesus Christ, ingon niya, "Kamo, gisimba ko ninyo sa inyong mga ngabil, pero inyong mga kasing-kasing layo kanako." Tanawa, kinsa ni mga tawhana? Mga magtutuon sa balaod ni Moses, mga tao nga nagtrabaho sa templo ni atong panahon na, pero gitawag sila ni Jesus Christ mga tigpakaaron ingnon. Kay gisimba nila ang Ginoo diha silang kinabuhi, pinaagi sa ilang mga ngabil, pero ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Ano man? Wala may kausaban ang ilang kinabuhi. Gasimba sila sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi wa na mao. Daghan mga Kristohanon inani. Ang uban nangalagad pa sa simbahan. Nagpagamit pa diha sa Ginoo, pero ang tanan pagpakaon ingnon. Kay ang kinabuhi wa man mga usab, wa man mga bag-o. Muna kung mga lagad ganito sa Ginoo. Kung gusto ta nga kanang magpagamit diya sa Ginoo, ayaw ipagamit ang imong kinabuhi kung wala pa na siya na bag-o. Ipabag-o una na sa Ginoo kay para dili ka mahimong sa lawayon.
Kaya ang kinabuhi nga sa lawayon nga gipagamit diha sa Ginoo, mubunga siya og daotang bunga. Ang kahoy nga dautan og punuan, dautan na siya og bunga. Tanawan ang saging. Ang saging nga tibagnulon, ang tibagnol wala na diha magsugod sa bunga. Asa magsugod ang tibagnol? Sa gamot ana. Masakiton ng punuan sa saging. Hinungdan pagpamunga ni ana, ang resulta sa bunga tibagnulon. Kung ikaw magpagamit sa Ginoo niya daot imong kinabuhi, tibagnulon imong bunga. Mga daot pod ang bunga. Ano man? Kay mao may punuan. Kung unsa ang punuan, mao'y bunga. Ang daot nga punuan, daot og bunga. Ang maayog punuan, maayog bunga. See? Muna nga, pwede man na nimo ipagamit imong daot nga kinabuhi diha sa Ginoo. Imong wa na mao nga kinabuhi diha sa Ginoo, pero timan ang bunga niya na daot pod. Ug di po na mahimong panalangin sulod sa church and even diha sa community. Ganahan ka. May ikaw istoryahan sa mga tao nga, gusto man na siya, simpa-simba niya pagkahuman. May ayong kinabuhi. Mauman na. No? So, bantayan nato na siya. Kay dili na will sa Ginoo. Tanawa, ang ingong padre, fruit on a tree proves the tree is alive. Likewise, obedience proves revival is genuine. Lasting revival impacts future generations. Ang ato ang revival nga nasinati karon muhatag kini og impact sa future generation. Ngunit man especially sa mga parents. When one generation experiences revival, the next generation benefits. That is why parents influence children, churches influence communities, and revive believers leave a spiritual legacy. So kung ikaw nga parent karon kay faithful ka sa Ginoo, ang imong mga anak ugma puhon, mahimo pong silang faithful sa Ginoo. Mao na nga kamo na mga ginikanan karon dako kay mong influensya sa inyong mga anak. You're preparing future generation nga faithful diya sa Ginoo, matinud-anon diya sa Ginoo. A farmer plants trees knowing he may never sit under their shade. Yet future generations will benefit. Nahinumdum ko sa una sa akong papa, ningon siya, magtanom ko og mga lubi. Pero ningon siya sa amo, nga dili ni para sa ako, kung dili para ni sa inyo. Nakahuna-una kung ano man nga, ikaw may nagtanom, dako man ang lubi. Tungod kay sa ulahin ng mga adlaw, wa gid siya ka benepisyo sa lubi nga iyang gitanom, kay namatay man siya. So wa pa ka pamunga ang lubi, namatay na ang akong papa. So hinungdan, kami ang naka-benepisyo sa lubi nga iyang gitanom. So ang hunahuna sa farmer, labi na kung mga durable na mga tanom ang iyang itanom ko ni, dili para sa akong kagalingon, kundi dili para sa akong mga anak. Kay duwa man kakahibalo, nga basit matigok ka, di pa kapamunga, o mao'y pagpamulak, natigok ka, o di po kaka-harvest. Imo lang gyapong mga anak. The same po na sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung matinud-anon ka ng alagad sa Ginoo karon, hunahunaa nga makabenepisyo niini ang imong mga anak. Nga sila mahimong faithful diha sa Ginoo. The revival we seek today can impact generations yet to come.